Ay, may buntag sa tanan guys. Nakaabot na mi sa Balingwan kay tinagsam tami sa akong mga kauban. Aka na sila duha oh. Mga experience mi ba nga dili alik para dili maka mamangununong ta nga magkaya ron ta nako unta. Nya may lanan naman tami nga pero okay ra man ta ko pero okay ra man sa akong mga kuan. Walay kaso pero mga natural yumi sa paka kuan mi nangununong mi dire sa paka highway lang pero igor mi mga magbidyoan sana ako bro agkuan sayo experience I can James your anytime I can you para maka lingaw-lingaw ang unta nga kahit ting lasa may Domingo balag dili may magbite ni sunod may pohon nga wala may makansi nga naingunta nga way mga choice kami unta sa akong mga kuan nga wala may kansiyas I can just nagpicture mi nga mga kuan in just your time you're in me I like you I love you sa mga panahon you win and miss okay ra mi okay ra makaya naman kung makauli mi karon kay ting Domingo naman kay nagabot-abot naman mi kay gikan mi na dili mi mga di mi maka halapos sa pantalan kay bawal na kay dinira lang mi kay kan na first pa nga panahon hanggang this youth time anywhere sa mga sa pagka na hanggang this youth time in anywhere in miss good luck sa mga panahon guys and good luck sa pagka kuan ay para makapicture tami good luck sa mga sige okay ra ay makakuan niya kayo good luck sa na good luck ay good luck sa iyo mabuhay